Mayong buntag, katawhan sa Dios sa Archdiocese of Osamis, sa ngalan sa atong Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humua Didi, kini inyong ubos nga higala o alagad si Reverendo Emmanuel Incabo Pudyutan nga maoy muuban kaninyo, ubani usab ako sa atong pagmamalandong sa pulong sa Ginoo karong adlaw. Sa atong naandan, si Archbishop gayud ang muhatag niini nga pamalandong sa matag adlong Lunes. Karon adlong Lunes no na nakita sa ikaupat nga semana sa ordinaryo nga panahon sa kalendaryo sa atong simbahan. Siya magid ang sa atong naandan, siya gid ang muhatag niini apan sa mga naay mga dili pud kaayo nindot nga panghitabo no na mga kakulian mao na nga ako ang uban kaninyo. Atong iampo no ang paspas nga kayuhan ni Archbishop Martin ug sa tanan pod nga adunay mga balatian sa kaluwasan karon. Una sa tanan akong pagtimbaya no sa atong mga mag-uuma ug sa atong mga mananagat diha nga mao gi permente gyud nga i-greet gyud sa atong arsobispo. Ilabi gyud pod sa atong mga nagkadaiyang sektor diha sa Katilingban. Ilabi na atong mga frontliners no, mga ma'am at mga sir no, ato silang tabangan aron nga kining kagaw nga COVID-19 atong mapakgang nagayod. Pinagi sa atong pag-cooperate sa mga paningkamot diha sa atong gobyerno, ilabi nagayod kining ato ang pagpabakuna no sa atong kaugalingon. Ako pud nga pagtimbaya no, akong belated nga kaning greetings sa atong mga Catholic teachers no atong adlong Biyernes, Enero 28 ato man gisaulog ang Catholic Teachers Day. Muna nga akong i-greet usab no ang tanan nga mga Katoliko nga magtutudlo sa atong lokal nga simbahan sa Osamis, sa tanan mga A's teachers, ilaban na gyud sa mga magtutudlo diya sa Aluran no, sa St. Matthew's High School of Aluran Incorporated. Ilabi na sa ilaang principal no, ako pud nga principal sa una, si Ma'am Elmi Yanyes Bahin o sa tanan nga mga magtutudlo diha, ma'am, hinaut nga namo sa maayong panlawas, piskay ang panlawas nato ug usab naa sa kalinaw ang atong panghuna-una. Ako pud nga pagtimbaya sa taga-amua no dira sa among barangay. Sa ako kay taga lumad man gid ko nga taga Aluran. Dira ako nagpuyo sa barangay Maular no, naa dira dapit sa dol-dol lagamay sa boundary sa Aluran ug sa Orqueta. Dira sa barangay Maular, Aluran, Misamis Occidental. Mayong adlaw kaninyo tanan diha no, ilabi na ang atong mga suking tigpaminaw diha sa amoang baryo. Usab ako pagtimbaya gayud di ko malimot ani niya kay katong naasahan ko sa Clarin, atong sa kumplida na kong program, ako magini siyang nahinabi unya suki pud kayo ni siya nga maminaw gayud sa ato ang kaning programa. Ilabi na kini paghatag sa mga pamalandong matag buntag no, si Nanay Waning Ladyon no. Kini siya taga Panay Diyot ni siya. Ya kada buntag ni siya nya suwito ni siya. Kung kinsay mohatag og pamalandong anang adlaw, karon natingala to siya nganong nalahi ang tingog ni Archbishop. Dili si Archbishop ang naghatag sa pamalandong, undi ako ang gitahasan sa atong Arsobispo isip mohatag sa pamalandong karong adlaw si Nanay Waning Ladyon nga taga Panay Diyot. Nay, kumusta man ka diha? Naot nga kani siya tabian na kay ni siya no, nya kusog kini siya mungisi niya. Daghan gi kay ni siyang maistorya. Kung kamo magka atbang og nilingkuray nga musugod sa istorya, pag andam na gid sa imong panahon kay nadugay gid kay mo maibot sa inyong lingkuranan. Ako pud nga pagtimbaya no sa atong mga suking tigpaminaw no diha sa atong DXDD AM ug sa atong FM ug ilabi na pud sa atong viewers no, atong mga avid viewers diha sa atong Facebook no, live no ug sa kaning YouTube pud. Ay hinaut nga ang tanan nga naminaw ana ka mo karon sa maayong panlawas o mag-ampo ta kanunay kay ana pa man ta karon sa kaning hagit ug hulga sa atong panahon kining kagaw nga kaning COVID-19. Nga igsoon ari kita sa atong ebanghelyo karong adlaw no. Ang atong ebanghelyo gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea didto sa yuta sa mga Gerasenhon. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, gisugat siya og tawo nga gikan sa sementeryo. Kining tawhana giyaw-an og nagpuyo sa sementeryo ug wala nay makagapos kaniya bisan pagkadinahan siya. Daghan ng higayon nga gigapos ang iyang tiil ug kamot, apan iya lamang gipamugto ang mga kadena
ug gilugti ang mga pusas, ug walay tawo nga makapugong kaniya. Adlawng gabii magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan, ug mulatas sa mga bungtod nga magsigig-singgit, ug samad-samaran niya ang iyang lawas sa mga bato. Didto pa siya sa layo, sa iyang pagkakita kang Hesus, busa midagan siya ngadto kaniya, ug miluhod sa iyang atubangan, ug misinggit, Hesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios, naghangyo ako kanimo, ayaw intahon ako sakita. Nagsulti siya niini, kay giingnan man siya ni Hesus, espiritu nga dautan, gula niining tawhana. Busa nangwatana si Hesus kaniya, kinsa may imong ngalan. Siya mitubag, panon tungod kay daghan man kami. Ug nagsige siya hangyo kang Hesus nga dili niya papahuwaon ang mga daotang espiritu ni adtong dapita. Ni adtong higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib didto sa bakilid. Ug mihangyo ang mga daotang espiritu kang Hesus, paadtua kami niya ng mga baboy, ug pasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tawo ang mga daotang espiritu, ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 mihaguros pagdulhog, ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw, ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan, ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga mulupyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tawo aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Hesus, ug didto nakita nila nga naglingkod ang tawo nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya, ug nahibalik na kaniya ang maayong pangisip, ug nahadlok silang tanan. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tawo nga giyawaan ug sa mga baboy, nanugilo niini sa uban. Busa gihangyo nila ni Hesus nga mupahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Hesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala motugot si Hesus. Giingnan hinuon siya, pauli sa imong panimalay, ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo, ug unsa siya kamaluluy-on kanimo. Busa ang tawo milakaw ug miadto sa Decapolis, ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Hesus kaniya, ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausapa, no, maayong adlaw sa tanan, ining adlawng Lunes ato ang atong pamalandungan kining ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Marcos, no, kapitulo 5, bersikulo 1 hangtod sa 20. Karon po diha atong gisaulog ang kapistahan ni San Juan Bosco. Siya na tawo, no, ang ngalan niya, yung full name niya Giovanni Melchior Bosco. Pari siya ug mas naila siya nga Don Bosco. Kaya ang pari, ang tawag sa pari kay Don man sa kaning Italia, no. Kung pari ka, ang tawag sa imo Don, mo nang naila po ni siya nga Don Bosco. Kini siya nga pari, no, natawo ni siya atong August 16, 1815, no. Usa siya ka Italian nga Katoliko nga pari, usa po ni siya ka educator, usa po ni siya ka manunulat. Unya kaning mas naila ni siya nga naghatag og tabang, kalambuan, edukasyon ngadto sa mga batan-on. Gani gitagaan ni siya sa title, no, sa diha nga siya gikanonize atong tuig 1934, siya gitagaan sa title nga amahan ug magtutudlo sa mga batan-on. Kaya ang tibok niyang kinabuhi iya man nga dedicate alang sa pagtubo o sa kalambuan sa mga batan-on. Ngaigsoon, ari kita sa atong ebanghelyo nga atong pamalandungan. Sa atong pamalandong karon aduna ako'y 3 ka punto nga gusto nga ipaambit kaninyo. 3 ka punto nga atong makutlo gikan sa atong ebanghelyo, no, nga gibasa lang
ang Ebanghelyo ni San Marcos. Una nga punto, mga igsuon, gusto gayud ni si Satanas o gusto gayud sa yawa nga mag-antos ta hangtod sa hangtod. Ang yawa dili gina siya mahimutang kung kita anaa gayud nagpauraray ug nagpahayahay sa dughan sa Ginoo. Kay ang tumong sa yawa mao gyud nga sakiton gyud ta. Ang tumong sa yawa mao gina nga kita gusto gid sa yawa nga kita mag-antos hangtod sa hangtod. Mao man ni ang nasinati no sa tawo nga gayawaan dinhi sa atong ebanghelyo. Ang tawo nga gayawaan dinhi sa ebanghelyo no siya anaa man siya sa kanabitong outcast man siya diha sa katilingban ngano kay nagpuyo man siya sa lubnganan. Nag-inusara man siya nagpuyo didto. Gani magsuri-suri siya sa mga lubnganan adlaw ug gabi. Unya magsinggit-singgit siya. Ya ang worst pagid mga igsuon kay kini bitaw samad-samaran niya ang iyang lawas. Diri na man gini pulong sa mangini ni San Marcos dinhi sa atong ebanghelyo nga iyang samad-samaran niya ang iyang lawas gamit sa mga bato. Kini man nagpahayag nga gusto gayud sa yawa nga kita mag-antos hangtod sa hangtod. Nganong akong i-emphasize kining mga pulong nga hangtod sa hangtod. Kay mga igsoon dili man gud tanan nga pag-antos sa kinabuhi kanibitong dili tanang pag-antos sa atong kinabuhi ang yawa mao'y nahimong hinungdan. Kay usahay ang mga pag-antos sa atong kinabuhi usa man kini kapamaagi mura bitaw kalayo, mura bitaw kanibitong bulawan nga initon sa kalayo aron mugawas ang iyang pagkabulawan. Mura bitaw kaning kalayo nga gamiton aron nga maluto kining dinungag nga bugas. Kay na may mga pag-antos sa kinabuhi nga atong nasinati nga dili kita maut-ut. Na may mga pag-antos sa kinabuhi nga atong nasinati nga kana bitong mga pag-antos nga dili ta iduot. Kay na may mga pag-antos nga makakat-on ta. Na may mga pag-antos nga mutubo ta. Na may mga pag-antos nga kita mutubo diya sa itong paghigugma sa Ginoo o ngadto sa uban. Mao na nga akong gi-emphasize kining pulong nga hangtod sa hangtod. Kay gusto sa yawa nga mag-antos ta aron dili kita mutubo. Gusto sa yawa nga mag-antos ta dili tungod kay gusto siya nga mulambo ta. Gusto sa yawa nga mag-antos ta dili tungod kay kana bitawng mulawom nga atong paghigugma sa uban ug ngadto sa Dios. Dili nga na. Gusto sa yawa nga mag-antos ta hangtod sa hangtod ngano kay ang yawa sadista. Kining sadista mga igsoon, usa kini siya kapulong nga mura ba i-describe nato sa usa ka tawo nga moingon nga nahigugma sa nimo pero dili sa ganahan nga malipay ka. Dili siya malipay kung ikaw nalipay. Ang usa ka sadista malipay na siya kung makita niya nga ikaw nag-antos. Ang usa ka sadista, malipay na siya kung makita niya nga ang iyang hinigugma, kana bitong hinahinay nga nagkaut-ut. Malipay siya kung ang iyang makita niya nga ang iyang hinigugma nag-antos. Ang pag-antos sa uban maoy kalipay sa sadista. Ug ingana ang yawa mga igsuon. Magbantay ta ni ana mga igsuon kay sama nga ang giyawaan sa ebanghelyo no ug gigapos ang iyang tilog kamot. Unya nagsuroy-suroy siya, adlaw ug gabi diha sa lubnganan, nagsinggit-singgit siya, gisamaran niya ang iyang kagalingon pinagi sa kaning mga bato. Kini man nagpahayag nga ang yawa gusto gini siya nga mag-antos ta, dili aron mutubo ta, apan mag-antos ta hangtod sa hangtod. Mao na mga igsoon ang yawa. Bantayan nato ang lihok sa yawa kay kini bitong yawa mga igsoon, wais gigini siya. Gani, kung sa lain nga bahin sa ebanghelyo, ilibin na katong gitintal sa Jesus, uy, ang yawa, bright kayo, uy. Kami-memorize siya sa Bible. Kibalo sa mukutlo sa Bible. Gani, sa ebanghelyo usab, no? Ang yawa, nakaila, kinsa si Jesus. Ingon ang yawa nga, anak sa Dios, no? Ingon ang yawa nga, Jesus, okay la. Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios. Nakaila, ang yawa, kinsa si Jesus. Bright kaayo ang yawa. Muna nga magbantay ta mga igsoon
sa mga haylo sa yawa. Kay usahay ang haylo sa yawa, ipaagi niya una og kini bitong mga kaning kahayahay sa kinabuhi. Ang haylo sa yawa ipaagi niya una sa mga comfort sa kinabuhi, pero kini ay usa ka lang kini paglinlang, usa lang kini ka illusion aron kita kana bitong sama sa isda nga gitagaan og kining gipaon nga wate nga kung mutukob na kita sa maong wate nan dira na magsugod ang atong pagkalaglag. Unang punto mga igsuon, gusto sa yawa og sa Satanas nga kita mag-antos hangtod sa hangtod. Ikaduha nga punto mga igsuon, aduna gayoy mupugong o mahimong babag diya sa atong pagtuman o pagbuhat sa misyon sa Ginoo. Sa atong pagkaalaga diya sa simbahan, maskin na sa atong mga adlaw-adlaw nga mga gimbuhaton, isip pagpadayag sa atong gugma sa Ginoo ngadto sa uban, aduna gyoy mga babag, aduna gyoy mga elemento nga mupugong kanato aron sa atong pagbuhat diha sa misyon sa Ginoo. Nganong nakaingon ko niini? Diya sa ebanghelyo no, kining taong giyawaan ning duol kang Hesus ug sa pagduol niya kang Hesus dinghangyo siya. Ingon ang taong giyawaan nga ug katong kani pulong magini siya sa yawa no. Kay siya man ang ning poses sa maong tawo, ingon ang tawo ang katong yawa nga ninghangyo ang yawa nga dili sila sakiton sa Ginoo. Ingon ang yawa nga naghangyo ako kanimo, ayaw intawon ako og sakita. Kini usa ka pagpadayag mga igsuon nga ang yawa gusto siya nga babagan si Hesus aron gusto niya nga babagan si Hesus aron nga gusto niya nga babagan si Hesus diha sa pagbuhat sa iyang misyon. Kay kabahin man sa misyon sa Ginoo, kabahin man sa misyon ni Hesus ang pagpagula no, ang paghingilin sa mga yawa. Ug nihangyo ang yawang ayaw misakita. Kini usa ka pagpadayag nga gustong pugngan sa yawa ang Ginoo aron sa iya ang pagbuhat sa maong misyon. Gusto nga pugnan sa yawa si Hesus. Mura bag kung sa lain pa nga pag-istorya, ang yawa na ingon kay Hesus nga ayaw lang buhata ng imong misyon. Ayaw lang paghingilin sa mga yawa, ayaw lang buhata. Kay kami ingana ra man gid mi. No, dili ingana mga igsoon. Sa atong pagserbisyo usab diya sa simbahan, no? Sa atong pagkaalagad usab, sa atong pagkinabuhi isip mga Kristiyanos, isip mga anak sa Dios, sa mga si Jesus gipugnan sa yawa, kita usab aduna gyud mga butang nga mupugong sa tua. Aduna gyud mga butang nga mahimo bitaw nga kaning babag aron nga kita makabuhat sa misyon sa Ginoo. Kasagara siguro sa mga rason nga mahimo natong mga babag mga igsoon, kana bitaw ato pong usahay kining atong pamilya no. O sa lain nga bahin, kini pong atong mga kauban sa grupo. Kami karon naman mi sa bag-o lamin human no, atong adlawng Biyernes no, sa pagkanibitaw orientation o consultation by diniring. Unya kami nagkamulo na pud mi og collate sa mga reports sa nahitabo atong sa consultation ug orientation sa matag parokya. Kasagara gid sa mga rason nganong ang mga leader ug ang mga kauban bitaw ma-discourage nga moalagad sa Ginoo, nya murag nahimo na noon nga babag aron nga ilang ihatag ang ilang kaugalingon diya sa kapangalagaran. Gumikan na pud sa ilang kauban. Sa unsang paagi, kana bitong mga sakit nga istorya sa kauban. For example, kanang muingon bitaw nga nangalagad na pud makasasala na bang dako. Kana bitong muingon nga nangalagad ra ba nya palautang ra ba. Kini mga igsoon mga pulong man nga sakit kaayo. Siguro sa atong pag-istorya, murag wala ra nato, pero sa tawo nga atong punting ani nga mga pulong, sakit na kayo sa iya. Ug dako kay impact sa iya, gani naapektuhan usab ang iyang pagpangalagad. Sagad pud nga rason nganong bitaw mahimong babag diya sa pagpangalagad, kini pud nga ato pong kaugalingong pamilya. No, ang bana masuko sa asawa kung perminti sa simbahan. Labi na kung ang asawa katikista nya na adunay mga seminar, no, masuko ang bana. Muingon ang bana nga mong dagway murag nag-announce simbahan, no? Kulang na lang kag bagtingan. Apay magdala na kag bagtingan, kung magdala ka bagtingan, mura na kag simbahan. Napoy usay nga ang mga asawa no masuko pod sa bana.
Di ba na kung ang bana, no, adlaw Sabado, adto in taon, mutabang sa pagpanday sa mga kabus. Labi na kung ang bana, usa ka lay minister. Usa ka aktibo nga lay minister, no, nya ang asawa masuko kay adlaw Sabado ug Domingo. Ang bana, anaman sa pagtabang, sa pagpanday, sa payag sa kabus. Ug ingani usap ang nasinati sa mga anak. Ang nahimo pong babag aron sila moalagad, labi na atong mga batan-on kay gumikan na pud sa ilang pamilya. Kanang mga sakit nga istorya, wa man kay angay magsuot og sutana, mo serve diha sa altar. Wa man kay angay nga mubagting diha sa altar. Wa man kay angay nga moasis sa pari. Apoy moingon nga wa man kay angay nga mahimo nga youth leader. Nga igsuon kana sakit kay nga pulong nga usay mahimong babag. Ako bitaw pud no, nakasinati pud ko ana nga kasinatian no. Sa dihang sulod ako sa seminaryo, ana ako nadungog gyud nga moingon nga, uy, mosulod kag seminaryo di ay. Murag layo ra gyud ang 2 ka bulan nimo ba, mugawas na gyud ka. So nga na nga igsuon. Pero ato lang siguro sa atuang kabahin kung makadawat kita niya ng mga sakit nga kasinatian, dili siro nato isipon kini nga stumbling block bitaw nga mahimo bitawng babag sa atong kapangalagaran. Hinuon ato kini himuon nga kining stepping stones nga ato bitawng ipadayag gayud nga ang atong pagpangalagad tinuod gayud. Mao na nga si Jesus, wala gid siya nagpababag sa maong yawa. Wa gid siya kana bitawng wa siya ning uyon sa request sa yawa nga dili sila sakiton, nga dili sila kanang hinginlan, nga dili sila papahuwaon. Kay si Jesus convinced naman siya daan nga mao gini ang kubuton sa Ginoo. Gani bitaw no, karus man nagsugod ang public ministry ni Jesus after man siya gibunyagan. Ug diha nga sa pagbunyag niya sa account sa ebanghelyo na may assurance nga gikan sa langit, no? Katubitong naitingog, unya naay katubitong Espiritu Santo nga ning pandong kang Jesus pinaagi diha sa kaning porma sa lampati. Unsa may giingon sa tingog? Ingon nga ikaw akong pinangga nga anak, nahimuot ako kanimo. Sa lain pong nga bahin sa ebanghelyo sa account, ikaw ako pinanggang anak, no? Nalipay ako pag-ayo kaniya. Naay assurance kaniya. Mao na nga bisag unsa ang mahimong babag sa iyang pagpangalagad, bisag unsay mga babag sa pagpangalagad ni Jesus, wa gid siya napapili niini. Kay convinced man gid siya nga ang iyaang pagpangalagad kabubuton gayud sa Ginoo. Unya, ang rason po ni Jesus sa iyang pagpangalagad kay ang Ginoo man. Wala man siya nangalagad aron nga dayigon sa tanan. Gani di man tanan ang ningdayeg kaniya. Na may mga tao pud nga ning reject kaniya, no? Diha sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 4 nga mao ebanghelyo paghapon no, adlong Domingo, reject man si Jesus. Kay ang iyang pagpangalagad dili man nga aron nga ma-please ang tanan. Ang iyang pagpangalagad dili man aron nga kana bitong malipay ang tanan, inon, malipay man tanan, mantang tanan pero dili tanan uyon sa pagpangalagad ni Jesus. Ug ang rason sa pagpangalagad ni Jesus dili man pud ang tawo. Hinuon ning ani siya sa kalibutan aron nga luwason ang tawo, pero ang rason sa iyang pagpangalagad mao ang nga iya kining gibuhat kay mao man kini ang kabubuton sa Amahan. Mao man ang kabubuton sa Ginoo. Busa mga igsoon, ingana pud sa atong kinabuhi. Diya sa atong pagpangalagad makasinati pud ta og mga babag sama kang Hesus. Diya sa atong pagpangalagad makasinati pud ta og mga sakit nga mga istorya. Diya sa atong pagpangalagad makasinati pud ta og mga rejections. Pero ato lang ning hinumduman mga igsoon. Kung Ginoo gayud ang rason, no, sa atong kapangalagaran, kung ang atong gialagaran ang Ginoo gyud ang iya ang simbahan, mupadayon gihapon ta. Bahalag sakit na kaayo sa dugan. Ngano? Tungod kay ang rason ug ang hinungdan sa atong pagpangalagad mao man gayud ang Ginoo. Ug kung convinced ta na mga igsuon nga ang rason sa atong gipangalagaran, ang hinungdan nganong nangalagad ta diya sa simbahan ang Ginoo. Bisan pag naay mubabag kanato, bisan pa og pasakitan ta og ayo, bisan pa og butang-butangan ta og dili mga maayong istorya, bisan pa og istoryahan ta og mga daotan, bisan pa og libakon ta sa mga tawo, bisan pag husgahan ta sa mga tawo, mupadayon gihapon ta sa pagpangalagad. Ngano? Kay ang atong rason, ang Ginoo man ug ang iyaang simbahan. Mao na nga
Sa ikaduhang punto no, aduna gayoy mo pugong og mubabag sa atong pagtuman o pagbuhat sa misyon sa Ginoo. Apan kini dili ni siya stumbling block, apan stepping stones aron nga kita mupadayon sa unahan. Ngano? Kay convince man ta nga ang rason ug ang hinungdan nganong kita ning alagad kay ang Ginoo man ug dili ang tawo. Ikatulong punto mga igsuon nga atong makutlo dinhi sa ebanghelyo. Kini bitawng atong isugilon ang mga maayong butang nga nahitabo sa atong kinabuhi, atong isugilon ang mga nindot nga mga butang nga atong nasinati sa Ginoo. Kita gihagit nga mahimo bitaw tang mga storytellers. Ug unsa nga istorya man ang atong ipaambit ngadto sa uban, atong mga kasinatian diha sa Ginoo. Mao man ni ang nahitabo pod sa tawo nga gayawaan sa ebanghelyo. Niingon siya mihangyo sa kang Hesus nga gusto unta ko Lord nga mukuyog ko nimo, muuban ko nimo, apan niingon si Hesus nga wa siya tuguti. Usa ba kini ka pagsilikway sa tawo? Dili. Usa kini ka pamaagi sa Ginoo aron nga kana bitaw ipakita sa tuwa nga aduna kitay tahas sa pagsangyaw sa atong mga nindot nga kasinatian ngadto sa uban. Giingnan ni Hesus ang taong giyawaan sa ebanghelyo nga pauli sa imong panimalay ug sultihi sila sa mga maayong butang nga imong nasinati gikan sa Ginoo. Sultihi sila unsa kamaluluy-on ang Ginoo kanimo. Kita mga igsoon aduna tay mga kasinatian sa Ginoo ug nindot ayo nga kini ang atong isangyaw. Nindot ayo nga kini ang unod sa ato ang kana bitaw mo bisita taglaing balay o mo bisita ta sa ato bitaw nga mga higala sa mga igsuon nato no. Nindot nga ang ato ang dalon nga balita kining balita unsa ka maluluy-on ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kana bitaw balita nga magpakuyanap sa kamaluluy-on sa Ginoo. Nindot kana mga igsoon imbes nga mobisita ta didto nya ato ra pong istoryahan, ato ra pong silingan nya ingana bag-og katre no. Atong ato noon nga himuon nga kada betong chismis mo bisita ta mang chismis ta oy mari bulo ka mari kana atong silingan mari bag-og sandal mari ang tikod bitaw mari 8 inches ang tikod nga maingon pa dang uban nga ay na mari nangutang na mari bantay na sa katapusan sa bulan ba daghan kay maningil ana. Imbis nga ingana atong mahimong unod sa atong pagistorya, apan siguro nindot nga ang atong istorya bataw mahimo tang mga storytellers sa kaayo sa Ginoo. Nya, kita magyud na mga kasinatian. Kada bitaw makabati ta nga kita gigiyahan kita sa Ginoo. Kada nakabati bitaw ta nga ang atong mga pag-ampo gitubag sa Ginoo. Bisag dugay pero gitubag sa Ginoo. Ang atong mga pangandoy sa kinabuhi gitubag sa Ginoo. O bag-o lang gini nga nahitabo no. Kini bitong karon no atong miaging semana ning pagawas ang PRC bitaw no sa katong mga resulta sa mga nakapasar o kato mga answered prayers man to katong nakapasar sa criminology sa licensure exam sa mga criminologists no gipagawas niya daghan ang nakapasar 11,000 kapin ang nakapasar kato mga answered prayers man to nindot nga ang katong mga nakapasar ilang isangyaw no nga kini ako giampo sa Ginoo giubanan ko na kunin sa kong mga pagpaningkamot nagtuon ko nag-review nya nagampo sa Ginoo nga Lord ihatag ang taon ni sa kuha kung imo kining kabubuton nya nakapasar o nindot nga kana isangyaw ninyo inyong isugilon ngadto sa uban unsa ka maluluy-on ang Ginoo kanimo. Ako bitaw no sa pagsulod nako sa kay ako ning graduate man ko sa theology dito sa Davao no ang among seminaryo kaning Saint Francis Xavier Regional Major Seminary na kini nahimutang sa Katalunan Grande, Davao City. Unya mas naila ni siya nga REMASE kay kanang abbreviation man siya sa Regional Majors Seminary. So REMASE. Sa pagsulod nako didto, nakigbargain din ko sa Ginoo nga nya katupod nga akong pagsulod sa kani REMASE, ako pud siya nga ma-consider nga kana bitaw kasinatian gyud ako sa Ginoo. Nya kini ako na pud ni siya ning nasugilon ngadto sa uban labi na ako maghisgot
og mga answered prayers. Ngano kay sa pagsulod na mo dito kay kinahanglan man ka nga mo entrance exam. So sa wala pa mi ning graduate sa Dipolog, kay sa Dipolog man ko nag kaning college no sa Curieso Seminary no, Latin sa Sacred Heart Curieso no, Sacred Heart of Jesus no, Heart of Jesus Seminary dito sa Dipolog City. So sa wala pa mi ning graduate dito sa among 5th year, ning adto kami sa Davao sa Rimasi alang sa entrance examination. Nya gumikan sa kalisod sa entrance examination, nabati bitaw nako nga murag dili magko makapasar ani ba? Lisod di kayo ang mga questions niya. Kaingon po ko nga ang tay murag dili gyud ko makapasar ni. Ngano man kay gusto man ko nga kung mapare ko gusto nako nga dikto ko sa Rimasi ma-form kay na impluwensyahan po ko sa ako bitaw nga mga kanhing kuraparokos sa among parokya sa Aluran. No, una si Father Arnold, si Father Edgar Kalog, no? Graduate man siya sa Rimasi no 1983. Ya, gisundan po siya ni Father Arnold Daplin, no? Graduate po siya sa Rimasi 1983. Nabat silang duha. Moto nga gusto ko nga kumapari ko dikto ko sa Rimasi mahuman. So moto nga pag-take dikto, moto ang gibati nga maglisod may pasar ni ba? Moto nga paglakaw na namo, last day na sa examination, diya na sa mong pagpanguli, diya sa atbang sa admin building sa Rimasi, naistatwa ni Saint Francis Xavier nga gaana. Naistatwa dito. So pagdayong uli na mo, ning atubang ko ni Saint Francis Xavier atong istatwa atbang sa admin building. Unya maingon ko nga mubalik ko diri. Ako sang gingnan, ang istatwa mubalik ko diri. Unya pag uli na sa akong mga pag-ampo pod naki-bargain ko sa Ginoo nga anak ko sa Ginoo nga Lord, kung kabubuton gyud nimo nga magpari ko, kung kabubuton gyud nimo nga mahimo kong imong pari, Lord, palihog bi nga dikto ko sa Rimasi pasudlabi. Papasara ko sa akong exam dito sa Rimasi. So, sa laktod nga pag-istorya no sa kuan, niabot ang resulta. Ug nakapasar ko sa Rimasi. Kapasar ko sa Rimasi. Nalipay kay ko kay answered prayer man to. Moto nga akong gisugilon dayon sa akong mga kauban. Nga ingani ang hitabo nga akong giingnan tong istatwa ni Saint Francis Xavier ni Saint Francis Xavier nga mobalik ko diri. Nga akong gisugilon nga nakig-bargain ko sa Ginoo, nihayo ko sa Ginoo nga kung gusto ka nga mapare ko, diri ko pasudla. So akong gisugilon ang balita ug ang akong kasinatian unsa ka maluluyon ang Ginoo. Gani sa dayon-dayon namong pagsulod sa Rimasi na may magdala magkag specific amount kay na may mga bayro nun. Kunya 2 weeks before sa paglarga namo wa pa gid kompleto no ang akong bayro nun. Ang akong kwarta dako-dako pag kulang mga 60% pag sa specific amount nga kinahanglan nga among ibayad inig sulod didto. So mao to nagampo na po ko sa Ginoo. Og 3 days before mi mularga na kompleto ang akong kwarta. Nga na nga igsuon, na magitay mga kasinatian nato sa Ginoo. Naatay mga kasinatian di natong nabati ang kaluoy ug kaayo sa Ginoo. Magamay man nga kasinatian o madako nga kasinatian. Nindot nga kini nga kasinatian ato ni siya nga ipaambit sa uban. Kay ang mga maayong butang dili kinahanglang taguan diya sa kaban. Ang mga maayong butang nga atong nasinati sa Ginoo dili kinahanglan natong tan-ugan hangtod nga malata. Hangtod nga nun nga dili na makaon o magamit. Ang mga maayong butang nga atong nasinati sa Ginoo ato kining ipaambit ngadto sa uban. Mga igsuon, tulo ka punto ang ako nga gipaambit karon. Una, gusto sa yawa o gusto sa Satanas nga kita magantos hangtod sa hangtod. Ikaduha, naagi mo pugong nato mga igsuon diya sa atong pagpangalagad sa Ginoo apan kita dili ta magpapugong niini kay ang Ginoo nagauban man kanato ug kung ang rason sa atong pagpangalagad ang Ginoo mupadayon gayud ta. Ikatulo mga igsuon atong isugilon ngadto sa uban ang mga nindot nato nga mga kasinatian o atong mga nindot nga mga nasinati nga atong nasinati ang kaluoy sa Ginoo kini ato ni siya nga ipaambit ngadto sa uban. Sa katapusan mga igsuon, aduna ako'y nindot nga kanibitawng linya nga ipaambit kaninyo kini siya nga linya, isa na siya sa mga nindot nga mga linya o pamalandong ni San Juan Bosco. Sanglit ato manggihandom karon ang iyang kaning kapistahan. Ingon si San Juan Bosco nga run,
dagan, shout, singgit, jump, lukso, but not sin. Ayaw lang pagpakasala. Pwede ka mo dagan, pwede ka mo lukso, pwede ka mo singgit, ayaw lang pagpakasala. Ang punto mga igsuon nga, pwede ta maglingaw-lingaw sa kinabuhi, pwede ta maglaag-laag, pwede na to ikarabitong tagamtamon ang kanindot sa kinabuhi, pwede ta mulaag, pwede ta nga mubakasyon, pwede ta mudula, pwede ta magparelax sa itong kaugalingon, apan dili lang pwede, naiusa nga dili pwede, unsa man, ang pagpakasala. Nindot kayo nga pamalandong gikan ni San Juan Bosco. Kay ang pagpakasala, iyaman sa Satanas. Ang pagpakasala, iyaman sa yawa. Kung ang tawo nga mahigugma sa sala, sakit man pero iya siya sa Satanas. Ug dili siya iya sa Ginoo. Isuon, ang maayong balita mao ang pulong ni Hesus. Ngayon gyud nato ni siya nga pamitiun, pamalandungan ug atong paningkamutan. Bulahan ang tawo nga nagpuyo sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili malaya. Timpo sa tingbunga siya mamunga. Isuon, ugma mao ang pagsaulog nato sa Chinese New Year, no? Busa sa atong mga kaigsuonan diha sa Chinese community sa parokya ni San Lorenzo Ruiz o diha sa Bernard Avenue. Ako mo greet kaninyo matod sa atong production head sa DXDD. Greet do nato sila og Kung He Fat Soy. Happy Chinese New Year sa atong mga kaigsuonan diha sa Chinese community sa San Lorenzo Ruiz Parish. Og ang ilang kuraparoko, no, ang akong amigo ginyani, no, kung amigo nga si Father Timmy Ruben. Pads, kumusta man kadiha? Kani siya busy na siya sa pagpangandam, no, salang sa ilang pagsaulog sa Chinese New Year. Mura na po ni siya og insik. Kung inyong lantawon si Father Timmy Ruben karon, mura na po siya insik. Bitaw, no, Pads, ang kuraparoko sa maong parokya si Father Timmy Ruben. Ang igsoon, salamat kayo sa inyong pagpaminaw nining atong sibya karon, nining atong pagpamalandong. Kini ang inyong ubos nga halagad nga si Reverendo Emmanuel Incabupudyutan nga kaninyong muingon pinaagi sa pangaliya sa atong mahal nga inahano kansang gitawag natong mga misamisnon nga mao ang Berhen sa Kuta, ang Ginoo unta magapanalangin kaninyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.